Sa dakbayan sa Talisay, gilabtikan ni Presidente Duterte atol sa pagbisita sa Sugbo. Gumikan sa problema sa illegal nga drugas ang Talisay. Ano ang report? Manang Talisay, karong pinagladlaw. Eleksyon na pupuro na niya. Huwag yun na improve ng Talisay. Mao kini ang pamahayag ni Presidente Duterte atol sa iyang pakigpulong sa usa ka kalihukan ngayang gitambungan sa dakbayan sa Sugbo kagabi. Mahitungod kini sa suliran sa illegal nga drugas sa dakbayan sa Talisay. Lakip sa iyang nahisgutan ang pasil sa dakbayan sa Sugbo dungan siyang bahad sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Gipadayang ni Chief Superintendent Dibold Sinas, ang Regional Director sa PRO7, nga padayon ang hugot nga kampanya batok sa illegal nga drugas. Gani sa dakbayan sa Talisay, adunay dakong kausaban ang sitwasyon sa illegal nga drugas. Satisfied usab siya sa performance sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. We will again have another round of assessment sa Talisay, around assessment sa Pasil. Muna yung mga ipangbanggit ni Presidente. So, buti pa sa buti, nag-report sa iya dito. Padayon usab ang internal cleansing sa kapulisan nunod sa padayang paglambigit sa Presidente sa mga law enforcers sa illegal drugs. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.